Mga kaigraan o mga kaigsunan, kumusta o maayong hapon kamiyong tanan. Sa ngalan usab sa pagtulunang PBCN, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyo nasab nga pagpatalinghog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas Di Eugenio Senior kinsa moong nahimong katumanan sa Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot sa balangin sa balaan nga magtutudlo, makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon niana sayon kamong makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikalagad nga na kaninyo tungod kay kini mao man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nga mabati nato sa maong sibihan sa DYLA magsugod kita sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takra sa kapunon sa adlaw lamang gyapon nga Domingo. Ug inguman alang sa tanan no nga kasayuran sa tanan kining tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi aduna kini duha ka hugna ang pag-alagad ni sa maong sibihan. Ang unang hugna mabati nato kana sa alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga gidumala kana sa among mga kaigsunan nga mga ministro o ebanghelista o ingon man sa among executive at the same time ang among chief minister sa maong pagtulunan sa PBCN. O ingon man usab dito dapit sa Cagayan padayon kini nga mabati sa DXKO sa oras alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kanang Domingo. O sa uban nga dapit padayon gyapon nato nga mabati di lang nato ni tagsa-tagsa kan pagsibya mikabat na ang atong program sa 25 ka mga 35 ka mga radio station ang nasudlan pinaagi nining mga langitong lamdag sa kinabuhi ubos kana sa pagpaningkamot sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan Sir Ben Charlie ug uban sa mga chapter president no sa mga naglaing mga dapit dinhi dapit sa Visayas o sa Mindanao nga area. O sa pagpangmusta og sa pagpahibalo sa tanan nga mga kaigsunan sa branch number 25 nga aduna kitay meeting nga paghimuon karon sa atong chapter diha sa wireless sa ilang Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia diha sa wireless. Ako di ang pangmusta sila si Brother Chupilo Sibilia ug si Sister Lita. Ako ni silang ugangan diha sa wireless nga mo say chapter president sa maong branch sa number 25. O inguman sa mga kaigsunan diha nga naka-monitor na ditay meeting karon hinaut pa nga makatambong kamo sa Manila ni Mr. o Brother Manuelito Doroy diha sa Cordoba. Hinaut unta nga makatambong ka Brad og sa tanan nila ni Sister Lucy Fanta, Brother Bobot Panta, nila ni Brother Dennis Gonzales, inguman ni Brother Nasar Guardiana, o ni Sister Margarita Igonia sa Asahi Katsuntingan sa Maylubang, nila ni Brother Nicomedes, o inguman nila ni Sister Ivy Valenzuela, o ni Sister Janice diya sa Tipolo, Mandawi. Mayong pagpatalinghog ninyo mga sister. O sa tanan nga mga kaigsunan, lakip na dito sa Bugo no? Sa atong chapter diya sa San Remio, Bugo, nila ni Brother Junilo Bintulan o sa iyang bahay si Brother Berto Inot. O sa tanan nga mga membro diya sa mao nga branch. O iman dito sa Toledo sa atong chapter, Brother Eugene o ni Sister Vicky Dusina. O ni sa Alimango, ni Sister Ranis Alpurque og ni Brother Edward maayong hapon diya kanimo Brother Edward Laspunia diya sa Biga Toledo City. Maayong pagpatalingog og sa tanan nga mga kaigsunan. Kumusta lakip ng atong executive dito sa atong main office si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapika si Madam Gaga Eugenio. Og aniya pa
Yatag ko pa sa lain nga alagad magapangumusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta o mayong hapon na natong tanan, kiniusap ang inyong isuon, Brother Cesar Patio, makiguban, dining kautuhon karon sa programa sa mga lahitong lamdag sa kinabuhi, yan dumala sa pagtulunan sa PBCM. O wala kita makawali sulod sa duha ka semana tungod kay dito mantas palasyo, no? Doon na may atong giasikaso dito, mao nga karon lang ta nakabalik dinhi sa maong istasyonan sa DYLA. O ako man nalang mga pagpangumusta, no, sa tanan nga mga kaigsuonan, kutob sa nagpatalinghog sa Facebook o sa YouTube, naglantaw, kumusta ka ninyong tanan o manghinaot kami nga naa kamo sa kabasko ug sa lawas. Kana aron magamit ninyo sa pagsunod nining ato ang programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O magpalain ta, no, Brad Samuel, tungod kay Duna Manggoy ako ang higala nga matod pa na niya nga dili na daw nato masabot ang ato ang panahon karon. Doon na ba daw kunoy mga nakasulat sa Biblia, kalabot ni ining maong pangapanghitabo sa kalibutan. Mao nga ato kining hatagan sa pagtagad, aron nga pinaagi usab ni ana ni atong mga tao nga wala mahibalo, sumala sa mga nakasulat sa Biblia, mahibalo sila, Brad Sam. Mao nga kini karon ng ato ang pagahisgutan, dili sa nato malakbitan ni si Tatay Valencia, kay mura naman ni siya si Harding Pilimon Riam Bonanza, kay nagkalo-kalo lagi, kay iya lagi ikauwaw ng iyahang upaw. But nga nung mauwaw man ni siya siyang upaw nga natural magyud ang tao, matiguang maupaw magyud ta. Karon ang ato ang atimanon, Brad Sam, ngano daw ug unsa naman kuno ang dagan sa atong panahon karon, ilabi na sa atong mga palaliton nga nagtaas na, nagmahal. Mao ni karon ang ato ang paghisgutan niining ato ang pagtuon karon. Bueno, Brad Sam, unsa bay gipasidaan sa Biblia kay ang ato ang sistema bagod, Brad Sam, biblikal man gyud ning ato, dili man ta mag istorya og dili pinagis Biblia. Mayo tingaling basahon nimo, Brad Sam, ang Pinadayag Kapitulo 1, versikulo 3. Ug unsa ba ang ato ang mabasa diha? Ang ato bang panahon, niining atong panahon karon, unsa bay gisgutan sa Biblia? Aron nga ang atong mga suking tigpaminawan, may balo sila, ilabi na usab sa atong higala, nga nangutana siya nga, naunsa naman kini karon ang ato ang panahon. Aniya, Brad Cesar, mayo nga ato ng puribahan pinasikad sa Biblia, nga mayo nga alang sa mga higala nato nga nangutana, nga alang sa iyang kasayuran nga ang mga kalisdanan, kung doon na may mga kalisdanan nga mga panghitabo, daanan ng mga gipangsulat o gilatid lugar sa balaan nga kasulatan, Brad Cesar. May na nga muna atong hisgutan, aron kini atong higala, may balo po siya nga naa din nas kasulatan niya. Sa Biblia, sa gingon ni Brad Cesar sa Pinadayag sa iyang Kapitulo 1, versikulo 3, inyong patalinghugan mga kaigsunan, bulahan ang tao, ngadto sa kapunungan, magabasa sa mga pulong sa propesya. Tagda. Kanang sa lain nga, termino. Tagda mo na. Oo, kanang propesya. Ug bulan ang mga magapatalinghog ug magatuman sa nahisulat niini kay ang panahon haduol na. So ang Biblia naghisgot nga dunay panahon nga haduol na. Pag ingon nga dunay panahon nga haduol na, mao ni karon ang atong trisapon. Para masayod ang mga katawhan kutob sa naminaw karon, unsa man ang panahon nga haduol na. Mao nay ato karon nga ipadayag sa ato ang mga higala ug ilabi na usab sa mga naglantaw sa Facebook ug sa YouTube. Karon, unsa bay gipakita, Brad Sam? Kay nag-ingon man ang Biblia nga ang panahon haduol na.
unsa bay gipadayag dugang sa Biblia, sumala sa unang Pedro, may tingal imong basahon, ang unang Pedro, Kapitulo 4, versikulo 7, kay naghisgot man ang pinadayag nga dunay panahon nga haduol na. Unsa pa ba ang ato ang mabasa, sumala nga atong ipadayag diha sa nakasulat sa unang Pedro, Kapitulo 4, versikulo 7. Ani Brad Cesar, basahon taning sulat ni Apostol Pedro no sa iyang unang sulat, sa iyang Kapitulo 4, versikulo 7, kung unsa kanang maong panahon nga gisgutan nga matud pa kanang sa Biblia dinhi sa akong pagabasahon giingon, versikulo 7, apan ang katapusan sa tanang butang nagkahiduol na, busa magmalinaw kamo sa hunahuna ug batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managampo. Busa dunay gingon nga katapusan nga matud pa ni Apostol sa tanang Pedro, mga butang nga dunay katapusan daw nga nagkaduol. sa tanang butang nga matud pa niya nagkahaduol na. Matud pa niya. Busa magmalinawon kamo sa hunahuna og batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managampo. So kinahanglan gayud ay nga naay atong buhaton sa mga pagampo tungod kay dunay katapusan sa tanang mga butang. Karon atong usisahon sumala sa Biblia kay doon na may panahon nga muabot nga sa dili madugay o kana haduol na. Unya nag-ingon ang Biblia nga dunay katapusan sa tanang mga butang. So ang tanang butang di ay sa kalibutan, Brad Sam, dunay katapusan, dili day kini maglungtad. Tinuod ka na, Brad Cesar. Dili day ni maglungtad. Sumala pod sa hunahuna sa ubang mga tao nga wa magbasa sa Biblia. Pero ang Biblia naman maoy nagsulti nga dunay katapusan sa tanang mga butang. Karon kung pananglitan, Brad Sam, kung mahitabo naman ang panahon nga haduol na, mao kana ang gisgutan nga dunay katapusan sa tanang mga butang. Pila ba ka mga nasod ang maapektuhan ni anang mga panahon na nga giingon man nga dunay panahon katapusan sa tanang mga butang nga haduol na nga dunay katapusan sa tanang mga butang. Pila ba ka mga nasod ang maapektuhan ni ana kung mahitabo na kanang mga panahon na? Sumala sa Ezekiel, Batsam, imong basahon ang Ezekiel, Kapitulo 7, versikulo 1 ngadto sa 2 ang imuhang pagabasahon. Niya, Brad Cesar, ang tubag kung pila kanasod ang maepektuhan niya kung giingon ka ng katapusan sa tanang mga butang nga matud pa nagkahaduol na daw, matud pa nila. Sa gibasa nato kaganina. Dinhi sa Ezekiel sa imong giingon kanina sa iyang Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod sa 2, atong pagabasahon ni ingon ini, labot pa ang pulong ni Jehovah, gidangat kanako nga nagaingon. Ug ikaw anak sa tao mo kini ang giingon sa Ginoong Jehovah ngadto sa yuta sa Israel, usa ka katapusan, ang katapusan miabot sa upat ka nasikuhan sa yuta. Busa kun moabot day kanang gisgutan katapusan sa tanang mga butang, katapusan sa tanang butang nga gingon nga nagkaduol mahitabo day na. Mahitabo na di ay sumala sa gingon sa upat ka nasikuhan sa yuta, sumala sa atong gibasa sa Biblia. So kanang upat ka nasikuhan sa yuta man ang four corner, no? Upat ka iskina sa kalibutan, north, east, west, south. Karon ang ato namang isunod, Brad Sam, niining mga nahitabo karon, niining atong kapanahunan karon. Sa mapananglitan, makadungog na lang ta sa mga karadyuhan, sa telebisyon, o sa mga balita sa mga radyo, nga dunay mga dungog-dungog. Nga naay mga linog, pagbuto sa bulkan, nya dunay kagutmanan, dunay bagyo, dunay baha, ato manang nakita diha sa mga balita sa radyo. Dunay mga landslide. Dinhi gani sa Naga gali, nahitabo gali na nga perti daghanang patay diha sa Naga. Sa dili pa maabot ang katapusan, Brad Sam,
unsa bay gipakita sa Biblia, mayo tingali imong basahon ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 ug 8 aron atong pangitaon og unsa gyud ang mahitabo sa kalibutan nga upat man ka iskina sa kalibutan ang maapektuhan ni ana. Unsa ba ang gipakita sa Biblia aron nga kapanaminan sa tao nga nagpatalinghog diining panahon na karon? Aniya Brad Cesar sa di palugar maabot ng gingon nga katapusan Sa tanang butang, tanang mga butang nga matud pa ang mahitabo na sa upat ka nasikuhan sa yuta. Pero sa dili pa na mahitabo Brad Cesar, dunay mga pagpasidaan makita nimo nga mga pasunding nga kana duna di ay kapahitabo nga moabot gid ang gitag na lugar sa Biblia nga nang katapusan sa tanang mga butang. Niya atong basahon ning gingon mo Brad Cesar sa Mateo sayang kapitulo 24 versikulo 6 unya gingon din Kadto sa 8 no? Sa 8 oo. Inyo ato kini pabagabasahon gingon ini ug makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog may tungod sa mga gubat pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan kay managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok gingharian ug mahitabo nga ang gutom ug ang mga linog sa nagkalaing mga dapit. Sa 8 kining tanan matud pa maulamay sinugdanan sa mga kasakit. So, sa dili pa ay matapos ang tanang mga butang sa tibuok nga kalibutan, doon na di ay masinati nato Brad Sam, nga gipakita sa Biblia nga doon ay gubat-gubat sa nagkalaing mga nasod. Unya, matud pa sa ato mabasa, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, ay kinahanglan gayud kini nga may tabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managgubat ang nasod batok sa nasod, og ang gingharian batok sa gingharian, og may tabo ang mga gutom. Naay mga nasod karon nga naay gutom. No, walay mga makaon na gani. Og ang mga linog, daghan kayo mga linog nga nahitabo sa mga agilang mga bulan bisan gani karon. Mukalit lang og linog. Unya, unsa pa dayon? Unsa dayon ang gipakita pa sa nakalaing mga dapit. So, kining tanan matud pa maoy lamay sinugdanan sa kasakit. So kanidi ay mga hitabo karon nga gubat nasod batok sa nasod sa mapananglitan sa Israel. Gigubat niya ang gitawag og katunggasa no. Unya ang gitawag og Russia, iyang gigubat ang Ukraine. Unya dayon sa Lebanon, sa Libya o nagkalain pa nga mga nasod nga naapektuhan. Kana mga sinugdanan lang daw na sa mga kasakit sumala sa gipakita sa Biblia. Doon na mga gutom, linog, kanay sinugdanan lang matud pa sa gipakita sa Biblia. So dili na to ikatingala kung doon na may mga linog nga may tabo karon, doon na mga gutom sa nagkalain nga mga dapit o doon na may gitawag og mga gubat-gubat, kana daan nang gitagna sa Biblia nga mahitabo gyud na. Pero ang giingon sa Biblia, dili kita angay nga mahadlok kay kana sinugdalan lamang sa mga kasakit apan dili pa mao ang katapusan. Nanunsa pa bay atong makitang pahayag sa Biblia Brad Sam sumala sa Lucas sa iyang kapitulo 21 bersikulo 11 nga kana mga ilhanan gihapon nga sa dili pa maabot ang dakong kasakitan nga gitagna na daan sa Biblia. Unsa ba ang dugang pang mahitabo sa kalibutan aron nga makabantay ang mga tao Brad Sam? Aniya Brad Cesar, basahon ta ang gingon mo nga sitas sa Lucas 21:11 ingon ini. May tabo ang makusog nga mga linog ug sa magkalalaing mga dapit adto ang mga gutom matud pa og mga kamatay ug unya may mga makililisang nga talan-awon ug dagkong mga ilhanan gikan sa langit. Usa mo kanay mga panghitabo Brad Cesar nga mabot ka ng mga dagkong mga kasakitan. Mahitabo daw
ang mga makusog nga lino o sa mga nagalaing mga dapit muna Daghan nga mga panghitabo karon mukalit lang o kalinog. hinumduman na to katong hitabo atong miaging mga katuigan ba si Sar? Oh, dili lang hantod sa mga miaging mga bulan Daghan ang nangamatay dito sa mao nga nasod. sa Japan, Oh, sa Hawaii, pil na gani napiktuhan gani atong ang Syria ato ba si Sar? Oo. Ha? bisan sa Canada. Hmm. Busa ka na maulamay gipasunding sa Biblia nga mahitabo gyud na sa nagkalain nga mga nasod. So dili nato na ikatingala mga higalag mga kaigsuonan nga nangutana nga mahitabo gyud na. So dili mo angay nga mapanik ni ana. Kay daan na kanang gitagna sa Biblia, gilatid na kana. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Nan unsa pay gipakita sa Biblia? Sumala sa Lucas Kapitulo 21, basahon ko ang 25 o 26, nag-ingon. Og adunay unyay mga ilhanan diha sa adlaw og sa bulan. Og sa kabituunan og diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dinaguok sa dagat og sa mga balod. Ang mga tao panguyapan sa kalisang ug sa pag-abot sa mahitabo sa kalibutan kay mga tayog man unya ang mga gahom sa kalangitan. So dugang pahayag sa Biblia nga matud pa adunay unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug bulan. Ha? Og sa kabituunan ug diha sa yuta dunay kagul-anan sa kanasuran mga panagkalibog tungod sa dinaguok sa dagat. Kalit lang dahil na mga tsunami na ay iniglinog, miingon dayon ng mga balita nga, hala, na ay tsunami alert. So ingon na ay mga balod, kan tsunami balod man na, pwede gapon na mukalas og daghang mga tao kung maapektuhan ka ni ana. Daghan nga mga nasod ang nahitabo ni ana, mga higalag mga kaigsuonan. So, dili na nato, ikakuyaw kay daan na kanang gitagna sa Biblia. Karon, unsa pay gipakita, kalit lang dayon na ay mga bagyo, sus pila lang ka simana na napoy bagyo sunod-sunod, na 7 ka bagyo, na 6 ka bagyo, na 9 ka bagyo. Ngano man nga kahitabo man unsa pay gipakita Brad Sam sumala sa Nahum sa iyang kapitulo 1, bersikulo 3 ikama nga to sa 8. Ha? Nga na ay mga bagyo mo sa gunson, ay 7 ka bagyo sa gunson, bisan dinhi sa atong nasod sa Pilipinas kakahitabo kana. Ha? Busa mo kana karon nga mga pasunding kana nga maugyod ang mahitabo sa kalibutan, busa dili angay kita makuyawan ni ana tungod kay kana daan nang nakalatid sa Biblia. Unsay mabasa nato Brad Samson Nahum? Basahon tag kining Nahum Brad Cesar sa iyang kapitulo 1 no. Kama 8. Bersikulo 8. Ikama lang 8 para madali. Nahum. Dinhi sa 1:8. Matud pa dinhi sa kanang Nahum. basa na to sa Nahum. Apan uban sa dagkong binulog sa baha, iyang tibabason sa paglumpag ang iyang dapit ug pagagukdo niya ang ilang kaaway ngadto sa kangitngit. Busa mo na sa gisgutan Brad Cesar sa bersikulo 8 unya kun imong Sa 3, basa ba ni mga 3? Balikan nato ang 2 hantod sa 3. Oh. Nga giingon dinhi siya ba mao ang Dios nga abubuhan nga ug nagapanimalo siya ba nagapanimalo siya puno sa kaligutgut daw siya ba nagapanimalo sa iyang mga kabatok ug siya magatipig sa kaligutgut alang sa iyang mga kaaway sa 3 dayon siya ba mahinay sa iyang pagkasuko ug dako sa gahom ug sa bisan unsang paagi dili gayud magaisip nga walay sala niadtong mga sad-an ang Dios daw. Ang dalan ni Jehova anaa sa alimpulos, kanang alimpulos ug anaa sa bagyo ug ang mga dag-om mao ang abog sa iyang mga tiil. Busa kana di mga dag-om, abog lang day na o alimpulos sa Dios. Dala na sa Dios. Ug ang bagyo mo din ang mga kanang mga dag-om mo nay abog sa iyang mga tiil. Hitabo niya kung dunay bagyo ug dunay mga dag-om nga makita, dunay alimpos. Mao dayon nang sa bersikulo 8 mga kaigsunan.
apan uban sa dagkong binulog sa baha, mukos man dayon nagbaha. Kay dagkong god makuan mo na. Busa mukos na siya baha, unya ang mahitabo, iyang tibawason sa paglumpag, ang iyang dapit, o pagadugok doon daw niya ang iyang kaaway ngadto sa kangitngitan. Muna ang atong gibasa sa Biblia. Oh. Na ay mga bagyo. Mga bagyo. Baha. Baha. Oh. Nakita na to nga magsagunson ang bagyo, baha, bisan din sa atong nasod sa Pilipinas, gakahitabo kana dili lang sa atong nasod sa Pilipinas, bisan pa sa gawas sa nasod. Nga na ay mga baha, na ay bagyo. Karon, unsa pa gipakita dinhi sa Ezekiel sa iyang kapitulo 7, bersikulo 5, ingon ini ang maong nakapayag sa Biblia. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova, usa ka dautan ang mao lamang nga dautan, tan-awa kana miabot na. Usa ka katapusan miabot na. Ang katapusan miabot na kana nahigmata bato kanimo, tan-awa kana miabot. Ang imong pagkahinukman miabot na kanimo o pumuluyo sa yuta. So, ang kanang mga panghitabo di ay dili gud day na mapakyas kay matud pa sa Biblia magakahitabo gyud na. Kumo kay gipakita sa Biblia nga magakahitabo gyud na. So dili nato malalis nga naa gyud na ang mga linog, kagutom, bagyo baha, tsunami uban pa, mga gubat-gubat sa nakalaing mga nasod, kana daan na kanang gipakita sa Biblia nga magakahitabo gayud sa kalibutan, mga higala o mga kaigsuonan. Pero kana kay inunta giingon man sa Biblia nga sinugdanan pa lamang. Pero kay sinugdanan man lang, Brad Sam, doon na pabay dako gyud na nga kasakitan, nga kanang dako gyud na nga kasakitan nga kung mahitabo na dili na gyud na mahitabo pa pag-usab. So kung naa may mga linog, mga baha, bagyo, kagutom, kailain nga mga dapit, pero doon na pa'y umaabot nga labaw pa ni Ana, Brad Sam, sumala sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 1, unsabay atong mabasa di, Brad Sam. Brad Cesar, ato kaning pagbasahon nga kundo na may mga dagkong kasakitan nga mga partial nga mga sinugdanan lang nga matud pagingon sa Biblia, sinugdanan lang na sa kasakitan ug di pa daw kana mao ang katapusan. Ano man kay doon na pa'y mas labaw pa ni Ana mga malnamo nga mga kaigsunan nga kanaangay ang tao mangandam para inigabot unya niya ng maong kalamidad o kasakitan nga gisgutan nga grabe kana ka wa pa na mahitabo sukat sa kasaysayan sa kalibutan. Sukat pa sa kasaysayan sa kalibutan mga malnamo. Kung doon na may lunop ganitabo sa panahon kang Moises, I mean sa kanang kang Noe og nahitabo na tong gitawag og lunop sa tibuok kalibutan, doon na may pagsunog sa Sodoma Gomora, labaw pa ni Brad Sam ang mahitabo ni ini, kung mahitabo kini dili na daw na mahitabo pa pag-usap. So kato di ay lunop, may patay og daghang mga katawhan, kadtong pagsunog sa Sodoma Gomora, kadto wala ratos kumingking, Brad Sam, ni ining mahitabo karon nga dakong kasakitan nga kung mahitabo kini dili na gyud ni mahitabo pa pag-usap. Tinuod ka na, Brad Cesar, busa mo na gingon nga angay ka ng pangandaman sa tao, asa ta paingon ana sa lugar para makasurvive ka unya kung inigabot unya na ng panahon. Yaw? Sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 21, inyo kining patalingugan, gingon din kay matud pa kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa may tabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na magayod may tabo pa sumala sa Biblia. Usa ka na ang dakong kasakitan nga gisgutan sa Biblia nga kung nga ingon wala pa may tabo sukad pa sa saysayan sa kalibutan. Sa kalibutan kung may tabo na wala na pud na unyay paghitabo pa pag-usab. Dili na masitabo. Ngano man kaisa ra na may tabo busa mo hinungdan nga ang tao kinanglan mangandam unya niya na sa dili pa lugar kana may tabo andam na ka kay inigabot unya niya ng dakong kasakitan nga ingon nga wala pa may tabo sa kasaysayan
makahibalon makapangandam na ka mangamal namo nga mga kaigsuonan. Oo, ug asa ta paingon para maluwas ang mga katawan. Karon, kay doon na maday dakong kasakitan nga kung kana may tabo na kanang maong dakong kasakitan, dili na yun na. May tabo pa pag-usap. So once lang di ay na, nga may tabo ng dakong kasakitan, nga sa kasaysayan, sa kalibutan, sa panahon sa lunop, panahon sa pagsunog sa Sodoma, Gomora, waras kumingking, niining may tabo niya nga dakong kasakitan, nga kun kana may tabo na dili na gud na may tabo pa pag-usap. Paiog dako, patin dako ay gud na. Karon, ang ato namang makita karon Bradsam, matud pa sa uban nga, nganong nagmahal maning palaliton karon? Maura ba na dakong issue karon sa ato ang katilingban dinhi sa nasod sa Pilipinas? Dili lamang sa nasod sa Pilipinas, kundi dili tibuok kalibutan. Ang pagmahal karon sa mga palaliton. Kanabay pagmahal sa palaliton, Bradsam? Ha? Doon na ba'y gipakita sa Biblia nga baga kahitabo, yun na ang pagmahal sa bugas. Kay pertik bagutbot ang mga tao nga, tampay-ita ron ay. Yan, napay ilang mga issue karon nga. Matud pa sa atong presidente ang bugas kuno iyang ibarato kuno tag 20 na lang kilo nya di man di ay. Kaysa una ang kilo 39, 40 ay gidugangan nang di ay og 20. Mo nang nahitabo karon nga 60 na. Nagmahal bisag unsaon pa bisag kinsa pa ang presidente dinhi sa Pilipinas kumo kay gitagna na daan sa Biblia di gina pwede ang ilahang mga hunahuna nga mo barato ang palaliton. Kung ipabarato ang palaliton na ila nang nasupak ang tagna sa Biblia. Nga dunay pagmahal sa palaliton sa panalitan sa bugas. Unsa bay mabasa nato Bradsam sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 12. Aniya Brazisar, basahon taning tagna lugar ay dili naman ni gitagna ni daan kay sa unang panahon pero kini mo karong panahon na ang mga epekto niya ana sumala pa sa Biblia nga atong giba pagabasahon. Niya sa City sa kapitulo 12 bisag ihatod nato sa 13 mga mahal namo nga migsunan nga mao ni hinungdan gani nga hasta presidente damay pa pero sa walay pagsusi nila nga kun dunay may mga panghitabo nga pagsakas sa mga paliliton kana matudpadaan na de kanang nakalatid sa nakasulat sa Biblia. Kung nagpaabot na nagkisang presidentiya ang mulingkod busa mayo nga inyo kanang hibuluan mga kaigsunan yaw. Sa City 12-13 inyong patalingugan ngano nga dunay nagmahal ang mga palilito niya atong basahon. Ang panahon miabot na, ang adlaw magkahaduol, matud pa ayaw tuguti nga magakalipay ang pumapalit ni pagasubon ang magabaligya pustag kadiot. Timan na ta nga kung magnegosyo ta, maninda tag bugas, di man gid ta ingon nga matud pa ingon nga kanang mag-uul ta nga kuan ang kasagaran mag-uul ang pumapalit man ngano man kay mahal lagi ang atong baligya kay mahal sa puhunan yaw ang panahon daw miabot na ang adlaw magkakaduol na ayaw tuguti nga magakalipay ang pumapalit katulugar katong mangumpra lugar sa bugas ni pagasubon ang magabaligya kay malipay kaganansya god. Ginansya god. Ang ganang maligya. Kay ang kasuko ana sa tibuok panon sa katawan ni anak kay bagbagot mo lagi. Kay mahal kayo na unsa man atong presidente. Pwede naman ning mahala nga kanang mga baligyaon atong ipasangil sa presidente idili. Nga naman naanas Biblia. Nakalatid na sa Biblia. 13. Kay ang magabaligya diara dili mo uli ni ana nga gibaligya na bisan sila buhi pa kay ang pananaon nagahisgot may tungod sa tibok panon sa katawan ni ana nga walay usa nga mobalik ni aduna pay mopalig-on sa iyang kaugalingon sa kadautan sa iyang kinabuhi busa kun magbaligya ka dili man gud may tabo nga iuli nimo ripanan nimo nang kay mahal kay nagasuko na ang palit kay mahal lagi busa mo na gitagna sa Biblia kung doon na may mga panghitabo ron nga nagsaka ang paliton inyo pang kundi ron ang presidente nga nagsadsaad kunog 20 kilo pero wala na usaw pagtuman ana nga naanas Biblia na tuman in taon nga dili tugutan nga malipay ang kanang pumpalit di pasubon
ang magabaligya nga naman tungod kay mahal dakog bili ang ilang gipalit mga malnamo nga mga kaigsunan. Kung basahon nato Brad Sam sa basa sa Proverbio laing kapitulo 20 bersikulo 14 unsay gipahayag dinhi. Matud pa dinhi dili maayo nagapamulong ang pumapalit kay mahal lagi. Mahal ang bugas, mahal ang palaliton apan sa makalakaw na siya sa iyang dalan unya siya magapangandak. Nganong nagapangandak man? Tungod kay mahal ang palaliton. Mao kana mga higalag mga kaigsuonan nga kung doon na may mga kasakit nato karon sa tibuok nga kalibutan, daan na kanang nakalatid sa Biblia busa dili na nato ipasangil. Kay bisan kinsa pang presidente ang mulingkod sa atong nasod bisan sa tibuok nga kalibutan, kumo kay gi-predict na daan, kumo kay gitagna na sa kasulatan, dili gud na mapakyas. Ha? Unsay giingon dili mayo nagapamulong ang pumapalit. Nganong miingon man nga ang pumapalit dili mayo, mahal gud ang bugas. Nan imo bang ipasumangil diha sa nangatong danan sa atong gobyerno? Ha? Ang Dios na mismo mo'y nagtagna ni ana, mao nay nagpakita diha sa balaang kasulatan busa dili nato ikapasumangil ni bisan kinsa nga matang nga politiko kinsa pay mulingko diha di gud na mahitabo. Kay doon na pagani mga dakong kasakitan nga dili pagyud na maoning ato karong nga kahitabo sa kalibutan. Doon na pay dakong kasakitan nga mahitabo nga kun kana mahitabo dili na gyud na mahitabo papag-usap. Ingon ana mga higalag mga kaigsuonan. Daan na gisulti sa ato magtutudlo. Brad Sam? Tidod ka na, Brad Cesar. Natong 1980, 1980s pa na. gisulti na sa ato magtutudlo Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Nga mo mahal ang bugas, mo abot og tag 2,000 kapin pagani. Matud pa ni Master unya mo abot pagyud ang panahon nga wa nagyoy mapalit pa. Ispuko mo na. Karon unsa pay gipakita sa Biblia? Sumala, Brad Sam, na abay imuhang Bibliang Katoliko? Brad Sam, nga nadala ba nimo ang Bibliang Katoliko? Basa ragod, Brad Sam, ang panultihon sa iyang kapitulo 11, versikulo 26. Unsa man unya ang himuon sa mga tao nga mahal man kayo ang palaliton. Kung imo nang basahon sa panultihon, kapitulo 11, versikulo 26, mamalikas ang mamalit. Ditos nagbaligya. Anong balikason na? Miingom din ng mga tao nga, halas mo palalito, no? Masuko. Labi na po itong magtipig og bugas. Kay karon ang ato ang bugas karon, gisakyan sa mga dagkong negosyante, pagtaguan ang mga bugas, unya pagkahuman ni ana, kung ilan nang ibaligya, perting mahala. Ana sa panultihon na. Balikason ang magtipig og bugas. Mao kana ang magakahitabo sa kalibutan nga ato na sinati niining mga panahon na karon. Busa dili nato ikatingala. Mga higalag mga kaigsuonan. Ngano man daan na kanang nakalatid sa Biblia. Karon ang pangutana karon, Brad Sam. Kay doon na may dakong kasakitan nga may tabo sa kalibutan, nga kun kana may tabo, dili na gyud na mahitabo. Iyon sa madiay ang dangatan sa kalibutan. Sumala sa Isaias kapitulo 24 versikulo 3 kama 6, Brad Sam. Unsa bandi ay ang mahitabo sa kalibutan sumala sa gipakita sa Biblia. Aniya, Brad Cesar, gitagna gyapon ni sa Biblia nga mao ni mahitabo unya ni anang resulta ni anang dakong kasakitan nga motod pa sa atong gibasa nga wala pa gyud na mahitabo ni ining panahon na to karon. Hangtod pa na sa umaabot pa. Umaabot pa na. Busa angay kanang pangandaman kanang dakong kasakitan sa pag-abot unya ni ana mao ni
dangatan sa kalibutan mga mahal namo nga magsaniyo. Nga mahitabo nasa upat. Nasa dili Four corner world. Dili lang usa lang Sa upat ka esquina sa kalibutan. Ang may paktuhan na. Mapiktuhan. Matutay ang gisgutan upat kana ka nasikuhan sa uta busa upat ka esquina sa kalibutan, north, west, ug east ug south. Muna ang kwan may tabo. May tabo niya na nga may piktado niya ng dakong kasakitan nga ang may tabo niya na resulta matud pa ang kalibutan mahimong walay sulod. Kung karon may mahal man ang mga bugas, labi na unya kana kamahal mga mahal namo nga bisan sa dihang mahitabo na unya kanang resulta niya ng dakong kasakitan. May lagnapay mapalit. Niyo? Sa 24:3 ka masayis mga mahal namo nga bisan sa Isayas, gingon, ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayud, nga walay sulod gayud, ug pagalaglagon gayud kay si Hiuba mo'y nagsulti ni ining pulunga. Unya kuno sa mang kanang naasyuta nga kanang pagalaglagon himong walay sulod sa Dios, ug unsay makapahimo pong walay sulod sa yuta. Niya. Padayon nato siya sa kama 6 sa mao gyapon nga kapitulo sa 24 sa Isayas, gingon, tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang nahibilin. Busa ang gingon mahitabo di ay. Mahitabo nga matud pa ang yuta himuon mang walay sulod ug unya unsa may makapahimong walay sulod unya niya nagyuta nga plano man na sa Dios matud pa sa size tungod daw niini ang tunglo nga mo'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niya na sa yuta hingkaplagan daw nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nga sunog ug jutay lamang ang nangahibilin. So ang mahitabo dahil sa kalibutan badsam, matud pa sa imong gibasa ang yuta pagahimuon nga walay sulod. Gayod ug pagalaglagon gayod kay si Hiuba mao man ang Dios. Maoy nagsultin ining pulunga. Ang yuta nagabangutan o nagakawagtang. Ang kalibutan nagakaniwang o nagakawagtang. Ang mapahitason nga katawhan sa yuta nagakaniwang gayud. Ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo nini. Maudi ay ni ang resulta di ay kay hugaw na di ay ang kalibutan. Mao nang dunay tunglo nga himuon ang Dios. Tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Tungod dinhi ang tunglo maoy mulamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana di sa yuta ba hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang mabilin. So taliwala di ay nga sunugon kaning kalibutan do na pag yun di ay gapoy mahabilin apan jutay lang ang mabilin. Kinsa man na ang mabilin, motong nakakaplag sa kamatuoran. Karon, unsa man ang dawaton sa tao, nga aron ang tao maluwas. Basa, Brad Sam, ang Episo Kapitulo 1, versikulo 13, o ang Episo 4, versikulo 20. Isunod ni mo na pagbasa. Aniya, Brad Cesar, basahon ta, nga muna paagi lugar nga kinanglan, nga kanang giingon makadangat ta diha. Mabilin na may mabilin sa taliwala nga gilaglagon sa Dios ang naalugar sa kalibutan o ang yuta. Pero sa taliwala niya nagingon tunglo nga mo'y makalaglag pero nangasunog daw ang pumulis yuta busad yutay lamang ang nabilin. Kanang nabilin matudpas pangutana ni Brad Cesar nga unsa o kinsa nang nabilin mo ng mga taong nga maluwas unya nga nakaplag lugar sa kamoturan kung sa pud ang kamoturan nga ilang makaplagan matud pa dinhi sa Episo Brad Cesar atong basahon ang Episo sa iyang kapitulo 1 versikulo 13 unsang timbriha 13 nga mo nay gingon nga dawaton sa tao dawaton niya nang gingon nga nabilin sumala sa Biblia niya sa 1:13 sa Episo gingon matud pa pinaagi kaniya kamusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo og sa nagpanuo na kamo kaniya gitimurihan kamo nga ang gitimuri mao ang Espiritu Santo nga gisaad. Busa ka na di ay mga tao nga nabilin ba si Sang
munang nagpakadawat niya ng timbre nga Espiritu Santo nga mo kanang gisaad nga timbre alang sa pagluwas niadtong mga tao nga matud pa sa atong gibasa nga si bisag taliwala nga gilaglag sa Dios pagalaglagon nga pinaagi niya ng matud pa nga maoy mo lamoy sa yuta nga nanggiingon nga tunglo nga pero naay mabilin nga ang mabilin mo nang makadawat sa timbre nga ang gitimbre mo nang Espiritu Santo alang sa pagluwas sa mga katawhan Brad Cesar sa wala sa Biblia. Oh. Bosa, importante gayo di ay nga makadangat ta diha sa Espiritu Santo kay ang kasaysayan manggod sa Dios nabahin manggod sa tulo ka dagkong panahon. Panahon sa amahan, mao to panahon sa akang Yuba, sa panahon sa Israel. Sa ikaduhang panahon, mao to ang panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Panahon sa mga apostol. Unya, karong panahon na nining atong bag-ong panahon, niya na kita sa katulong panahon sa Espiritu Santo. Nga ang Espiritu Santo, mao kana ang mupuli sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Sam. Sumala sa mabasa nato na, isa marayas ta lang. Kay ang oras nato gamay naman lang, ang Espiritu Santo mao gyud na ang puli sa atong Ginoong Hesukristo. Karon, unsa ba ang usa sa igatudlo sa Espiritu Santo, Brad Sam? Para nga kana mo atong panalipod kung moabot na unya kanang dakong kasakitan nga kung kana may tabo na. Ha? Dili na gyud na may tabo pa pag-usab. Iunsa ba ang itudlo sa Espiritu Santo? Ha? Tagaan bata niya og helicopter, tagaan bata niya og kanang taming para lang gyud nga dili ta maunsa sa kanang gitawag og dakong kasakitan nga sa dili panimo kana basahon Brad Sam, unsa ba kanang dakong kasakitan sumala sa Isaias 42, ha? 25 Brad Sam, unsa ba kanang dakong kasakitan nga sunugon ang yuta tibuok nga yuta sa tibuok nga kalibutan, unsa ba kana, ha? Ang makapasunog sa yuta, Brad Sam, aron kana mahibaw-an sa mga katawhan nining atong pagwali karon. Unsa ba kana ang makapasunog sa yuta? Makapasunog sa yuta kay matud patungod sa tungluman mo'y naglamoy sa yuta ingon silang pumuluyo sa yuta hingkaplagan mang sad-an busa nga sunog sila unya yutay lamang ang nangabilin. Busa sumalas pangutana ni Brad Cesar kung unsa ang makapasunog sa yuta sa Biblia atong basahon. Kung unsa ang makapasunog sa yuta matud pas Isaias ang kapitulo 42 bersikulo 25. 23, no? Oh, tanawan lang diha, Sam. 42 bersikulo 23 unya kama nato sa 25 gingon. Kinsa ba ang ana sa taliwala kaninyo nga mopatalingog niini nga mamati ug mopatalingog sa panahon nga umalabot giagi nagpangultana kung kinsa daw ang mopatalingog sa taliwala nga mamati sa panahon nga umalabot, dunay panahon nga umalabot. Ikamala sa nga angay patalingugan sa tao. Ug unsa kana ang mga itabo, matupas 25 tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang paglibot o maglibot o apan siya wala masayod niini ug kini nakapasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing busa ang katud ay makapasunog sa tibuok kayuta Brad Cesar nga giingon nga naay mabilin pero jutera ang makapasunog di ay mga mahal namo kabisan kanang kusog sa gubat nga maoy naglamoy sa yuta mo na nga maoy makapasunog sa pumuluyo sa yuta mga mahal gubat di ay Brad Sam gubat di ay kusog sa gubat na kay sumala sa bugna Brad Sam kapitulo 11 bersikulo 14 nga gibasa man nato kaganina nga ang tunglo mo'y mulamoy sa yuta, ang tunglo mao kana ang giingon sa bugna nga unang tunglo ug ikaduhang tunglo milabay na ug matubang puta sa ikatulong tunglo. Kung unsa kana ang unang tunglo ug ikaduhang tunglo mao kadto ang unang gubat sa kalibutan og ang ikaduha nga mao ang ikaduhang gubat sa kalibutan karon kay matubang matag ikatulong gubat sa kalibutan mao kana maghigalag magkaigsuonan ang makapawala sa tanang mga butang sa kalibutan nga kana mahitabo daw na sa dili na madugay busabaw kana karon ang atong ipreparar ang atong kaugalingon nga kinahanglan mangita kita sa pagtulunan sa Dios nga diin
naa diha ang kaluwasan kay niining panahon na karon dili lang kay pagtuo lang nato diha kang Kristo maluwas na ta dili na ingon ana mahigala. Unsa ba ang usa sa gitudlo sa Espiritu Santo Brad Sam aron ang tao maluwas niining ikatulong gubat sa kalibutan? Aniya Brad Cesar, at ang gitudlo sa Espiritu Santo Brad Cesar nga mo'y kanay hinungdan nga kinanglan nga dawaton tanas tao kay mao nay paagi lugar nga diha pinaagi sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Mao ka nang maluwas sila nga ang iyang itudlo mao ka nang ipadawat nga mao ka nang pulong sa Dios mga mahal namo nga magsuneo. Ang prueba sa 6 Efeso 6 sa iyang sa kapitulo 6 bersikulo 17 gingon ug dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Ang pulong di ay sa Dios ang usa sa itudlo sa Espiritu Santo, mga mahal namo nga magsunan, busa kung makadawat ka niya ng Espiritu Santo, makadawat ka sa pulong sa Dios nga ang magtudlo niya na mao ka ng Espiritu Santo, mahal namo nga musan mo kanay panalipod unya ni anang ikatulong gubat sa kalibutan. Nga naman, tungod kay alang sa tao, kung kanang pulong sa Dios, kung dili ni mo na madawat, magsalig ka, gumikan sa imong mga kanang mga kaptangan nimo unsa ba imuhang mga kana baka eroplano mapundar matapok mingong ka daghan kog bugas sa balay di na ko mistil ana sinako ang akong pangandam kana ba sa Biblia mabanay kinanglan nga andamo nimo mga malnamo nga magsunan gingon no dinhi sa Juan sa kapitulo 6 bersikulo 27 nga mao pa nagingon kana dili kana imong mao kanay imong pangandaman kanang mga pagkaon nga mga makaon sama sa mga bugas kundili ang gisgutan nga angay pangandaman para masib ka makadawat mudawat kani anang pulong sa Dios nga gitudlo sa Espiritu Santo nganuman tud kay kanang mga butanga nga ingon imong gipangandam nga material matud pas bersikulo 27 sa Juan sa iyang kapitulo 6 gingon ayaw ninyo paghagui ang kalanon nga mawagtang ra musa ka na umawta para ang bugas. Mawagtang naman na. Kundili, mauhinuoy haguin ninyo kanang kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon nga igahatag kaninyo sa anak sa tao kaysa Dios nga man gikapadayag niya nga tinuod. Busa kanang gingon nga angay haguan sa tao pangandaman ang pangandaman sa tao dili kanang pagkaon nga material sa mas mga bugas ug unsa pa na diha kundili ang imong pangandaman kinahanglan nga mangandam ka ni anang pulong sa Dios nga ang magtudlo niya na nga matud pa sa atong nabasa mao ka ng Espiritu Santo mao ka ng gisgutan sa Biblia nga matud pa ipadawat nga salukot nga mao ka ng pulong sa Dios sumala sa atong nabasa kay sa Hebrehanon Sam kanang pulong sa Dios gamhana na sumala sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 12 nagingon kay ang pulong sa Dios buhi nagalihok kagamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab og mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag og espiritu sa mga lutahan og sa mga kauyukan og mutugad sa mga hunahuna sa katuyuan sa kasing-kasing. So ang pulong day sa Dios buhi. Karon kay ang pulong sa Dios buhi man labi manggamhanan naun sa may ikaluwas nato kung moabot ka ng ikatulong gubat sa kalibutan naara ang tubag sa Job kapitulo 5 bersikulo 20 nag-ingon sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon og sa gubat gikan sa kagahom sa espada. So katong pulong sa Dios pakasamag espada nga ang pulong sa Dios gamhanan muluwas daw na siya sa gutom og sa gubat. So ang mahitabo kung moabot na ang katulong gubat sa kalibutan dako kanang gutom walay mamaligya nga bugas walay mamaligya nga unsa pay imong mapalit kay gubat gud na busa ingon ni ana aron nga ang tao makalikay ni ana kinahanglan mangita ta sa pundok sa kamatuoran mao lamang kining pagtulunan sa PBCM niya lamang dinhi ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Usay kasulti nimo Brad Sam? Busa kanang usa sa tudlo ang nagtudlo niya na Brigadier kanang tanang mga butang
Sa atong nabasa, mao kanang lain nga manlalaban nga gipadala sa atong Ginoong Hesukristo, nga ipadawat sa atong Ginoong Hesukristo, sumala sa atong mabasa sa Juan 14 versikulo 15 hantod sa versikulo 17. Busa ka ng Espiritu Santo nga magtudlo sa tanang butang, mao kana ang puli ni Kristo dinhi sa yuta, matud pas Biblia nga ang pulong sa Dios sa iyang kapitulo 14 versikulo 25 ug 26, matud pa sa Biblia nga kanang magdadasig nga mao kanang Espiritu Santo nga ipadala sa man puli kanako. Busa kanang Espiritu Santo mao kanang puli sa atong Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan, ug kana siyang maitudlo, gitudlo niya nga ipadawat sa tao nga mao kanang pulong sa Dios sumala sa Biblia, mga mahal namong kaibigan. Pero sa unsa man na kana ba, may balon ba na kung dunay mga tao ug walay mga tao ba hinuon nga maghimo niya na sa pagpamatud? Siyempre, doon na gyud mga tao nga gahimong galamiton kasangkapan nga para magtudlo nga kining panahona ni anata dapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Sumalas unang Pedro sa iyang kapitulo 1 versikulo 12, ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi dili kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo, pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga mga pinadagikan sa langit, mga butang niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Usa dunay mga tao nga gihimong galamiton kasangkapan sa pagpanudlo, sa pagpahibalo nga niining panahona dunay Espiritu Santo nga Dios, Espiritu Santo nga katumanan nga magtudlo kana sa tanang butang nga panalipod kanang butang nga sa kanang moabot nga mga kalisdanan, katulunggubat sa kalibutan, sa katulunggubat sa kalibutan. Dili lalim mo nang pulong sa Dios, mga mahal namo. Dili lalim ang gubat kay ngano. Ato nakita dito sa yating Gaza nga gipaluparan og mga missile sa kaning yating Israel, kulba, guba ang tanan nga mga building. Busa ingon ni ana, Brad Sam, daghan pa unta kitag isusulti tungod kay napupos naman po ang atong oras. Mingon na lamang kita, daghang salamat sa atong matutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga kita iyang gatagan og damdag pinagi sa paghatag, pinagi sa bilang kasulatan nga kadto maoy ang pangandaman sa mga katawhan nga mangita sa kamatuoran. Dinhi lamang sa pagtulunan sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries ang atong kaluwasan ug wala nay lain. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa akong kauban. O kinusab si Brother Samuel Montimayor, mingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa samang oras og istasyon ug maayong hapon kanatong tanan. Hayat mati, tayo na